nga complete ang family na nagsimba karon? Kindly raise your right hand. Complete. Okay? Palakpakan nato sila. And even, sa uban nga nagsimba, nga layo po ilang anak o layo ilang ginikanan, but still with the thought nga ganahan gyapon sila nga makomplete karon sa pagsimba. So again, congratulations sa inyo. Okay, once a year na ni siya, no? Once a year, we celebrate the Holy Family ug talagsaon, and it's good also, make it a habit and practice sa family nga pagdala, magkuyog sa simbahan. Kaya nga no, always remember the success of my friends, dili lang para sa ginikanan, dili lang para sa inahan o sa amahan. The success of the family is you bring your whole family to God. So kung ikaw ra ang amahan malangit, o ang inahan malangit pero ang bata wala, it's a failure actually, no? So today paningkamuton nato kana siya. As I've said, we are celebrating today the feast day of the Holy Family, Mary, Joseph, and Jesus. Now, mangutana ko ninyo, what makes them holy? Nganong balaan man ang ilahang pamilya? Of course, we already mentioned because the presence of Christ is there. Busa nahimo silang balaan. But outside of that, nganong nahimo silang model nga pamilya? No? Then let me ask you, holy ba sila o balaan ang ilahang pamilya because they are a perfect family? Yes or no? Ha? Sila ba ang model sa gitawag tag perfect family? Yes or no? Yes or no? Oh, lain-lain og mga tubag, no? Na yes, na no. If you say that yes, they are the model of the perfect family, how about those families nga walay anak? So, dili sila ganahan mo celebrate diri karon? Oh, now you question yourself now. Always remember, my dear friends, there's no perfect family. Even the Holy Family, they are called holy not because they are perfect in the eyes of people. Tinuod? Yes. Kung imong ibutang ay imuhang kaugalingon ang sitwasyon ni Maria ni San Jose during the time, do you think ang pananaw sa mga tao nila perfect family? A model? No. Why? Because Mary nagmabdos nga dili si Jose ang amahan. Kung ikaw kuno usa ka silingan, nay silingan ning ana ang imuhang tupad mo silingan nga namabdos ang babae nga dili ang amahan ang kana karong kuyog niya. You can consider that family perfect? Wala na lagi mo naningog lagi, no? Di ba? Atong kotawon, atong utok panagsana, usahay man good, no? Wow, holy, perfect ni sila. No. In the standards of the world, they are not perfect, my dear friends. Because the Holy Family, wala po nila gipakita sa atua nga perfect sila. But still, they are a perfect model, but not as perfect family. Why? They are holy. Kay tungod, they are participating and always following the will of God. They are the participation of the divine life of God. Akong usbon para klaro, nahimo silang balaan, not because kompleto sila, may amahan, may inahan, may anak. Unsa na lang tungoy anak in taon, nga naging kamot pod, hangtod karon. They are holy, o balaan, and still the model of the family because of their participation of the divine life of God. And what is the divine life of God? That is the Trinity. The love between the Father, the Son, and the Holy Spirit. That's why don't you worry, labi na karon ang pamilya, ang mama o papa o ang husband or wife nga wala pa nakaproduce og anak karon. Don't you worry. You can still be a holy family because your love, ang inyong kinabuhi kung nagsunod sa kabubuton sa Ginoo, participating in the holy divine Trinity, you are a holy family. Amen? Nasuko mo na ko? Wala, ano? So nindot kay itong tanawam. That's why today, in this holy sacrifice of the Mass, we welcome all na himong balaan. Kay kung mao kini ang maayong balita, kay ngano? Anong maayong balita?
Kaya wala ta gitawag sa Ginoo mahimong perfect family. Kaya basigon sa na to, dili ta mahimong perfect. But we are called to be holy. O pwede kayong kitang tanan mahimo nga sulod sa usa ka balaan nga pamilya. Bisan kulang, walay amahan. Bisan kulang, walay inahan. For example, labi, namatay. No. Makaingon din mo, dili sa perfect family? No. You can be still a holy family because in your life with the family within, nagpabilin mo nga ning tubag sa kabubuton o nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Amen? Now with this, my dear friends, diri ko magsugod sa kong reflection. With this, akong introduction gaina, unsa day para mahimo kitang balaan nga pamilya. No? Balaan nga pamilya. Even our community diri, example sa Laray, nada may anak, nada may inahan diri ron, amahan, wala man, but still we consider ourselves as family. Naningkamot kami mahimong pamilya. So unsa day para mahimo kitang balaan nga pamilya. Una, klaro kay gibasa sa tuang mga pagbasa atong nadunggan. In order to have a holy family, first, we have to listen and to adhere and follow the will of God. And what is the will of God for us? First, sa usa ka pamilya, dapat na ay paghigugmaay. Ikaduha na ay pagsinabtanay. Ikatulo na ay pagtinahuray. Respect, love, and understanding as mentioned in our readings today. So, sa itong tulo, unsa itong una? Nangatulog naman din sila, no? Masayo pagay kaayo, no? Sige, atong sa usahon, paghigugmaay, pagsinabtanay, ikatulo, tinahuray. Respect is very important. Kasi kung mao kaning tulo, it will comprise also with the different functions of the family. Kaya nga no, even bisan asang relationship, bisan asang na community, bisan asang na organization, kung wa ka kabalo sa imong functions, gubot gida ang pamilya. Gubot ang community. So gibasa gina according to St. Paul sa atong ikaduhang pagbasa, kani diri na karon magdaog, no? Unsa man ang kabubuton sa Ginoo nga buhaton isip usa ka asawa. Unsa gay ito gisulti? Muna ning kuha ko giina og sambuhay, ako gining Bisayaon. Kay gibasa gina English man pero lahi sa sambuhay ning lain na daghan man ta og readings karon. And I'm so happy nga gipili karon sa second reading this reading from St. Paul. Ug unsa gihimo, unsa gisulti sa Ginoo? Ang asawa, ready na mo? Asa mga asawa dire? O ganahag magminyo, no? Sige. Unsa gisulti? Unsa gisulti sa Ginoo? Ang asawa, sunda, agoy, muna una, no? Sunda, og tahura ang inyong bana. Okay? Yes. Daghang mga gipaminaw na mga quotes sa social media, sa Facebook, Instagram, o tanan-tanan usahay, atong gina-post po sa social media o sa Facebook, ang kanana po nga sang-ayon ta. Di ba? Nga kanang bitang comfortable sa atong kinabuhi. Pero atong balikan kung unsa gyud ang tinud-aray nga paggaminyo ay. Kay Ginoo naghimo ni ining sakramento sa kasal, so dapat tumano nato kung unsa ang iyang gisulti pinaagi ni. Una, unsa gito mga asawa, sundon og tahuron ang inyong bana. Di, ang mga asawa karon diri sa akong mangutana, uyon ba mo ani? Naglagot lagi mo na ako, no? Nagsulti ra mong kuan no, ako ra man ning gisangyaw. O diri ta dapita. Sa mga asawa o kanang ganahan magminyo, uyon ba mo ani? Doko-doko ra ba dayon, no? Ora mag-exam. Why? Always remember, my dear friends, isip usa ka asawa, no? Just like Mary, sundon ang bana whether you like it or not. It is our faith og dili nato ni mausab kay ang Ginoo nagsulti ini that our husbands, ang inyong mga husbands, mga bana is the head of the family. Whether you like it or not, you accept it or not, bahala mo diha, basta mao kana siya. Siya ang head sa pamilya, busa sundon ninyo siya. Kay tungod siya ang head, tahuron ninyo sila.
Amen? Nang hilom na lagi, no? Mura na, sige na ako makagawas diri siguro, basi pagawas na ako, patyon ako sa mga asawa ari, no? Giremind naman ako, no? Ang Ginoo nagsulti ni ini. Just like the church, kay mao nagikwaan nato sa Ginoo base, even Christ himself nagsulti ni ini. That the church is the bride, and Christ is the groom, and Christ is the head of the church. Just like today, mo po na karon nga ang lalaki mo'y maghatag og giya sa pamilya. Busa ang babae, just like Mary, sundon ang bana og tahoron ang bana. You know, kani mga lalaki siguro, paligog tanaw sa mga lalaki, sa mga bana, no? Kani bisa pagpatrabaho ninyo niya sila, okay ra na sila. Bisig maning kamot na sila, magkugi tanan-tanan, no? Basig suguon na ninyo, di na sila mo reklamo. But you know, unsay makapadiscourage sa mga lalaki, my dear friends, nakulbaan ang mga babae, no? Wala mo unsay makapadiscourage nila, kung dili sila respetuhon. Mao ginay una, no? Mawala ilang pagkalalaki na kung dili sila respetuhon. And it's very clear, even today's reading. Again, dili ako nagsulti niini. Ang Ginoo nagsulti. Sundon o tahoron. Respect is very important. That's why today, importante kayo ni, no? Na pangutanon ta mo unsang role ninyo isip usa ka asawa, no? Kamo ba ang leader o kamo, no? Mahimo nga butang ta kiri sa tuang banay. Okay? Umana na ta sa asawa kay murag nagpangagot na sila, no? Diri na ta sa mga bana. Ready na mo mga bana? Naglami na kay-smile mga asawa, no? Nakalingkawas na sila. Okay. O sa isulti rin sa itong pagbasa when it comes to the husband. Ningon ang bana, kay tungod ikaw ang head of the family. Bana, higugbaa ang inyong asawa. Okay? Wow, very nice. Higugbaa ang inyong asawa ug ayaw sila daog-daoga. Kanungog mo na? Nami kay nagtinawanay ra bagid ang duha dayon, no? No, mga asawa, ayaw daog-daoga. Kay nga naman, even you have this kind of role as the head of the family, always remember, even Christ is the head. He is the servant of all. Amen? Ayaw na nga ikaw ang head, pareha ka diri sa kalibutan, nga imong tingog, masunod ra pirmi, maura, sayop. You are a head, a servant leader. Just as Christ nagpaubos sa para siyang asawa, nagpaubos para sa iyang katilingban. Husband also should be like that. That's so importante kini dili daog-daogon. Busa si Kristo kung sa gibuhat niya as the head of the church, ang Ginoo tungod sa iyang pagigugma nagpakamatay para sa simbahan. It's tantamount to say nagpakamatay para sa iyang asawa. Mga asawa, palikog tanaw sa inyong bana. Ipangutana ko, no? Willing ba ka magpakamatay nako? Yung bana, bahala ka diha, no? Ikaw, una, no? And this is a kind of love, my dear friends. It's very general, it's very broad, but again, makita na to sa design palang daan sa structure sa lalaki o babae. Ang lalaki, dagoog, abaga. Bisan pag magtalikod si Father Jepoy, patasan ang buhok ni Father Jepoy, dakoog abaga, makingong lalaki ni Father Jepoy, no? Kay dakoog abaga. Ang babae gamayog abaga. For dakoog batang. Meaning to say, kung unsa to'y dako sa structure nimo, mo na imong ginakarga sa imong pamilya. Pareha sa mga lalaki, dako mamog abaga, kamoy mo karga og manrabaho. Mo na pagpakamatay para sa inyong pamilya. Mo na sakripisyo para sa inyong pamilya. Amen? Busa, ang paghimo nga tinuod nga lalaki, dili tungod nga dagang kag asawa, magkaing kag lalaki ka. May kag dagang kag babae, lalaki ka. Sayop. Nahimo kang tinuod nga lalaki kung gituman nimo ang imong obligasyon isip o sa kalalaki. Amen? Tinuod dili? Yes. Kay nga no,
karong panahuna, no? It's so sad. Ang mga lalaki karon na mga lalaki nga nagsulod sa kaminyuan, pero wala gi sakripisyo para ipakaon siyang pamilya. Wala na ning kamot, wala na trabaho, baliktad na hinuon. Ang babae na hinuon nangitag paagi para makakaon siya. Unsa gud na? Nawala imong pagkalalaki kung mao ka na. Because that is the very essence of your function isip usa ka lalaki. Kung tangtango na nimo, unsa man lang ka. Tinoo dili. And the moment sa usa ka pamilya ang lalaki na ay pamilya nga ang lalaki tapulan, di man rabaho, magsalig lang siyang ginikanan ug nagminyo nagsalig gyapon sa ginikanan. For sure, walay mahimo nga maayo nga pamilya ang gawas niini. Amen. Manata sa mga lalaki kay masig mapatay na kuanin nila, no? Dirita sa mga babae, kung ang structure sa lalaki pagtrabaho mo ining asot og karga nga bugat, ang babae da kog batang kayang gidala unsa man. Ha? Unsay dakog kaon, no? Dili, no? Ang ginadala dili pagkaon, no? Sige kaog inasal unsa man, dili na mao, no? Ang ginadala sa mga babae, of course, ang bata. Muna dakog batang ang mga babae because it was designed sa ilaha na ikaw mo carry og bata o mo nurture ni ini. Busa is very sad, my dear friends, na usahay na to'y time. Naguol ko, naluoy ko, kay nga naman, ang bata samtang nag-drive ko. When I was still assigned in Manila, nag-drive ko na yung bata na nuktok. Bata pa kayo. Akong giana, nangayo. Siyempre, daghan ba, no? Mangayo, asa nga streets, labi na karong Christmas, daghan, gina manoktok, no? Nangayo, niyo ko, unsa man, isa nga, mangayo, isa, ngayog hinabang. No? Ngayon ako, asa man imong mama di ay. So, niingon siya, akong mama na dito, nagtungits. Di ba? Niya akong gisundan. Pagsunod na ako, nagtungits, yun, nagsugal. Ugon sa gibuhat sa nanay, anang nanay, asa naman imong gilimos? Kaya mo ako ipatad dire. That's the reality. What kind of mother is supposed to be? Ikaw magkarga sa imong anak. Ikaw mag-nourish sa imong anak. Ikaw mo tagad, hatag kinabuhi sa imong anak. Pero baliktad. Kaya nga nung ginahuna sa inahan during that time, ako'y nagpakao nimo, ako'y nagpagawas nimo sa kalibutan, so karon ikaw nana sa kalibutan, trabaho ka para nako, sayo. It's a very wrong mind and mentality, my dear friends. Basig nalimot ta, nga gisulti sa Ginoo labi na sa mga ginikanan. Busa gipaskuyla ang inyong anak, gipakaon, gipadako og tarong. Because that is your obligation as a Christian. Nga mabot ang panahon nga ikaw mo panaw diri sa kalibutan, ang imong anak mabuhi kay tungod imong gipreparahan og tarong. For the moment wala nimo gipakaon, wa gipaskuyla, wa gitagaan og nindot nga kinabuhi, kay wala ka na ning kamot, kinsa accountable ani, ikaw manubag sa Dios niini. Amen? Kasi today, klaro naman siguro ang tanan-tanan. Busa kaning mga role atong dapat hinumduman. And of course, sa mga bata o mga anak, no? Napo sila yung role. Of course, ang mga anak karon, simple lang inyong role. Honor your father and your mother. Respect them. Tumanon ninyo sila. Kaya nga no, ang Ginoo nagsulti karon, the book according to Sirach, nga ang mga anak nga motuman sa mga ilang ginikanan, tagaan og ganti sa Ginoo og pasayloon ang ilang mga sala. That's why today ang mga anak karon always remember, hapit naman na sila nga mahuman diri sa kalibutan. Ilang handom nila, dili man ni ikaw ngay madato, ilang handom na ikaw may mong successful, no. Sa mga anak karon, this will be my challenge to you. Give your parents a happy old age. It's very precious. Kay dili tanan ang mga ginikanan nga namatay nga happy sila. Kay ngano, nawala mga ginikanan diri sa kalibutan, but still they witness na ilang mga anak nag-away sa yuta, nag-away og walay pagpasayloay og ning biya lamang diri sa kalibutan.
nga wala day kalinaw silang unahuna og kasing-kasing. The best gift you can give to your parents, my dear friends, give them a happy old age. Amen? The second and my last point, siyempre kung sulti ginaw paghigugmaay, no? Pagsinabtanay, and of course, the respect. But the second point, before I end my homily, pray together with your family. Pray kuyog sa simbahan, kuyog ang imuhang pamilya. Kaning duha nga butang, atong akong gi-mention una ug karon, muna maghimo, mahimong balaan ang imong pamilya. And so before I end my homily, I would like to tell you a story. Kay once a year naman ning Holy Family atong gi-celebrate karon. It's very important. Kay nga no, hapit na ta magsugod sa bagong tuig ug nagsugod atong kaluwasan ning sulod ang Ginoo sa pamilya. Busa karon nindot kay nga sugdan nato pud sa pamilya. I remember there was a story na usa ka magtiayon. No? Dili kay sila pigado ilang kinabuhi. Pero in a very young age, namabdos na ang babae. Gikasal sila og sayo, namabdos ang babae. Then after namabdos, gipanganak, na usa ka babae nga gawas nila as a gift gikan sa ilahang pagkakuyugay kaminyoon. And after this one, siguro kay batan-on palagi kaayo, no? Kanang paspas pa, nasundan dayon. Nasundan dayon, namabdos na pud ang babae. And after namabdos ang babae, ang lalaki wa pay tarong nga trabaho, duha-duhaan pa ang trabaho sa babae. So they were thinking, kung ato ning ipagawas ang ikaduha, basig maglisod ta sa tong kinabuhi. Financially wise, di ginato ni kaya. So ang lalaki o ang babae, nagsabot sila, bata pantakayo ilahang panganay. So during silang pagstoryahanay, ningon ang bana o ang asawa, ato siyang ipakuha. Ipalaglag na to siya. Even lisod kayo og sakit silang kabubuton, but they were thinking nga malumos sila sa kinabuhi kung dili nila ni buhaton. Kinalumos sila sa kahadlok sa kalibutan o sa ilang kahimtang. Busa ang babae, nagsugod na siya og attempt para ipalaglag ang bata. And later on, my dear friends, usa sa mga higayon, ang lalaki dili man siya religious nga tao, ang babae kay nagdako man nga religious iyang pamilya, so sa ilang pagkaminyoon, ning kabalik ang bahay sa simbahan. Ning balik sa simbahan og naminaw sa wali sa pari og nagsimba og nagampo. Og timing kaayo nga during sa misa, niyan higayon, the Holy Family. Og niingon ang pari, pero wala gud nagpaigo ang pari kaniya, pero murag paminaw sa babay na igo siya. Kay niingon ang pari, just like Mary, nga wala siya kabalo kung unsa ang iyahang madangatan siyang kinabuhi, nga maulawan siya, nga tan-awon sa mga tao nga bati, nga maglisod siya siyang kinabuhi later on. Pwede gani mapatay pa siya sa mga tao. Pero niingon ang pari, pero you know, unsay nindot kay Maria, ning salig yapon siya sa Ginoo. Nga Ginoo naghatag ani og grasya, busa ang Ginoo magpadayon niini o maghatag og kusog o grasya para ikaw makalampos sa imong kinabuhi. And with these words of the priest, my dear friends, ang katong babae nga naminaw, natandog iyang kasing-kasing o ning adto sa iyang bana, and then iyang giingnan iyang bana, stop nato ni. Dili nato ipalaglag. Bahalag kung sa mahitabo sa tong kinabuhi, bahalag mapobre kita, bahalag maglisod ta financially, but still, we should do the right thing. Busa, wala nila gipalaglag ang bata. And abot ang 9 months, nigawas ang bata, healthy, bright, chubby, cute. O kaning bata nagdako nga maayo o walay defect sa iyang kinabuhi. And later on, ang kaning bata nagskwela, and later on, sa 12 years nga pagskwela, nahimong pare. To dili ako katong bataa, ha?
Siguro, si father na. Dili, no? Cute lang to siya, gwapo ra ko, no? Actually, akong na-mention ang akong magulang nga pare. End of the story. Abangan ang susunod na kabanata. Why I'm telling you this, my dear friends? Because in our gospel today was telling us, maybe the people walay salig sa imuha. Maybe ang mga tao ay plano sa imuha. Pero ikaw gibuhat sa Ginoo, meaning to say, na iplano ang Ginoo para kanimo. Usay kung naunao na to, kung kaniadto palang gipadayon sa akong inahan o akong amahan, nga ipalaglag akong igsuon, sayang, na itay pari na siya maproduce iyahang kinabuhi. So today, my dear friends, in the feast day of the Holy Family, always remember to nurture the love of the family. Have faith in Him and pray. Dala inyo ang pamilya diri, kaya ang pulong sa Ginoo makapausab sa unahuna o kasing-kasing sa tao. Ang pulong sa Ginoo makapabag-o sa tao. And that is the grace and the blessing nga gihatag sa Ginoo sa ato ang balaan na pamilya. Palakpakan nato atong Ginoong Dios. We all stand. Let us profess our